Lagi ko dire. Nganong nakahikot ko dire? Tabang! Tabang! Unsaon man ko ni Ron? Kinsa man tong tawhana ato? Kailangan makaikyas ko dire. Tuara. Kinsa dahi ka? Saan man ko nemo? Asa akong anak? Asa akong anak ba? Akong anak. Ang saan na mabugo nimo? Asa naman yung lugaran eh? Kailangan dili ko makita niya dari. Akong anak ba? Asa na to siya? Asa na to siya? Tabang!